Muna na. Okay, luoy po ka. Ay, na, okay, makabuhaw. Hugaw, di hara na. Di na di ka kuandanti. Di na ka gutom ugay bugas. Yung kaon mo kagkamuti. Kaon jud kay. Kaon na siya guys. Kaluoy po din tao na mong danti oy. Kaluoy po among danti mo kaon man og kamuti. Diya guys, kaya na mainit na magudad do guys, kaya na may puto bibingka na kapi. So nidritso na lang magudari og pala daning ang mga manambak. So mga diyang kuan guys, mag sakura ko dani kay si Papa Idi naman ang maghakot. Grabe nga singit kayo katuto. Si Papa Edi na mag hakot na to guys. Tamang kuan, exercise. Oh, gatagaktak ag kuan, diya majong buntang anong tahan guys. Para makasibra ta guys, kaya ang graba ron ang mahalatag 100. Wala na giapil og lista. Ito na kog lista ni Ma'am Bisminda, ang mahala kay tag 100 ang taro. Tag 100 ang taro ron sa kuan guys, kanang panambak. Manang magwantalan taron sa himulan ni atihang kusina guys. Salamat ri kadto ni Ma'am Bisminda. Gaptak ag singot guys kana. Pagkuman din na mo kanang manyanita dito sa kapilya guys. Dito na ko dito og panguan. Panghakot og graba. Isa hapit-hapit po ko dari sa kuan guys, hapit-hapit po ko dari dya. Hana lagi ni isang putos kay kuan. So dito, naidaghang mga naglipad-lipad. Na, dagko na sa buyag na. Dagko na sa buyag guys. Ganahan na kita mag-sudusuroy na ni atang garden basta mubunga na. Magahang kuan po guys, kanang ang palayang bitin, bunga na po guys, atong pangitaan guys. Yung bunga. Ay, diya lagi guys. Oh. Wow! Guys. Oh. So, ang ipatubang ang kamera guys, malipay dito basta mubunga na. Gatagaktak ang singat guys. Oh. Mani saktong kuan ba? Grabe na kasing tunon. Kanang paala lagi ko dito sa kuan kay si Papa Idi naman ang mag kuan gaagas niya mga kuan ang ipatubang ninyo ang kamera guys para makita ninyo na nay bunga gatihang ang palaya nga bitin guys.
Mga pila ka adlaw guys, mubitay na ni siya na. Wow. Kalipay jud. So mangita pa taglain kay naa man na basta og nanay mga yana guys, nana. Ala di ana pud guys di Ay my god. Kalipay dito siya guys, makalipay nga mo bunga ni atang mga pananim. So daghana siya. So dito po natin makita ng uban guys kay na mas ibabaw ag kuan na ang uban nga mga diya karon guys pwede na ta magsud-an na ng atihang taong kay gahapon ha man tunggi utan guys kay ag kuan man batong I hope nga na gustuhan to ninyo hang content gahapon. So lisod jud ta maghimog content kada adlaw guys kanang wala puro ta balik-balik na ni atang garden. Pero malipay man pug ko nga kuan naot mo tag-uban pud malipay nga natay nanatagatihang mga gipang haguan ba. Ato na ka pa? Manas papaidig kuan kanang tamahaw. Nangita pa taglain nga bunga guys. Pero sigurado ko kaning mga buwak na iban nga mahug, na iban nga mo padadyon. Padadyon siya og bunga. Diya guys, agatong pasyon dadto. Ito kuha na po siya. Kuwat na po nga mo bunga na siya atong pasyon. Kay makalipay po na siya guys kay puwan na siya bunga. Aw katong murag maron lagi. Diyang bunga murag maron. Itong pamahaw guys kay kuan kamuti og okra. So nagpabuka po og tubig guys. So nibukaw na guys, lami jud kadto ni siya guys kay daghan kadto ni siya og benefits ning okra. So pwede naman na sudan. Ya parisan og kamuti. So daghang salamat sa pagkaon Lord. Nga mahaw na guys ang pamahaw kamuti. Kuan ka ng tawag ito, okra. Okay, busy kadto ko dito guys, naghakot ko og kuan. Naghakot lagsud ko kanang panambak. Dari sa Cebu guys, ang mahalan ng panambak. Nagbangan ko buhok kay makugwak-wak. Hindi na mo kalubugas guys kay nanawag di kong nanay gahapon guys sa kuan ko sila nagmais na. Maanjo man tos buhol guys kana may naghangkadunan na nimo og mais. Barato ra ba nag kilo. Dari kay wa man tay juta ga taman og mais. Nga dis papaid dari guys ya. Mahaw. Nadi mi sidan nga kuan ginaling. Ya. Ginaling. Huwag ipakita gidahang pork chop kay high blood na. Ang kuan po guys, sinus may kuan andar. Shout out day Ma'am Anisita Berdun. Chat gabi niya. Shout out po ko sa itong nanawag ng gabi nga mag-order og banana meat og biko og kuan. Bicol Express dya. Adadun pa man sa buhol guys. Apa nang pagita og pamaagi ug unsaon ha pagda. Waka na pa kung nabay biyahe og adlaw ba.
Kaya ang biyahe man dyan matubol guys. Alas 3 sa kadlawon. Motor ka. Murag gaman din magluto kan. Magluto. Magluto lagi beef express. Banana meat. 100 pieces. Ang tulo-tulo nito. Dili lagi lutuon. Idadon na lang dito. Ako dapat na boy siya. Sa Cebu. Cebu sa Tagbilaran City. City ba na Bilaran? Kadol naman magnaog. Bilaran. Ito lagi siya pa. Luod man po. Ha? Kaya ko ni Ma'am Pini. From Canada. Kasi luod mo agi nga. Agi ang flight dito man buhol. Diyahan mo to guys, ang hitatan si Mama Julie guys nga siya nalayahang palutuon dito. Kaya di wala mang maribok ang kagbilaran. Baga mo putong biko po. Sa gitluan sa pagbukat ng banana meat. Pabuto ko dito kaya maribok siya doon lang sa bilaran. Kwanto man, maabot sa 18 man. Pwede, hatod ko mo sa Argao. Na may alauna. Biyahe. Alas 12. Lutuon hag sa Jordani niya. Hatod ko mo Argao sa kay kong alas. Pwede di ay jud. Bakag kamote. Di na kamukha kamote. Kaon na. Kaon sa kamote kaluoy. Ay mo hari sa Bisa di ka naglaag. Ay mo hari sa Ano ihugay na ikuan. Buhangin. Kaon sa kamote guys. Hawak mandadon. Bisa ka nasagikan. Kung man sa muhigda gabi dito kuan sod. Nama sa higdaanan dito guys sa bahay niya. Wa man sa sod dito. Mukaon din siya Mukaon si Dante kamuti guys. Arte mo na siya kay uy, baya po. Mukaon ba na siya? Dadaan ra ko no kani ate og chicken. Lagi ka kaon pag ka? Nagamang gitambakan guys lami. Kali ko no mo suway nagkaon ang pagkaon man muna na. Okay, luoy po ka. Ay, naugay makabuhaw. Hugaw, di hara na. Di na di ka kuhan Dante. Di na ka gutom ugay bugas. Yung kaon mo kagkamuti. Kaon jud kay. Kaon na siya guys. Kaluoy po din tao na mo Dante, oy. Kaluoy po among Dante mo kaon man og kamuti. Butang sa juta kay kabuhangin. Di ba lami di ay no. Lami di ay. Magdungag na lang ta sige kamuti di ay kay mukaon man ka. Isus kaluoy. Madadaan naman ka ni ate chicken, uli man si ate, no? Magtan ikaw chicken. Ulitan ikaw chicken Naramam shout out din Ma'am Bitani among Dante kay mukha og kamuti. Tagsara iro na mukha og kamuti no. Sus diet pud si Jay. Ka-diet pud ang among kay mo nang kuan ka nagluli li man kali. Kuan. Bidita. Sus.
Kaon siya guys. No. Wala na. Inom na tubig ko. Inom na tubig. Mingaw na yati na ano siya no. Sad lagi na siya guys kay bawas siya nga kada adlaw yung ati among ihatod sa kasada niya. Wala may ati nga ihatod namo. Oh? Ano naman? Kau inom tubig ko. Inom. Kau inom din na. Kaya na matagbuhat. Di na baka makaalsada itong sako. Yung sako nga itong kuhan dito. Sige naman kakuy-kuy-kuy. Dito po na sa guys. Kuy-kuy-kuy-kuy po na sa. Tabang-tabang po dyan na. Siguro lagi ugna. Tao pa lagi ni. Tabang lagi dyan ninahan ni. Kaya bisag asa ko lingkod to. Asa ko trabaho to. Hay mo naman bitan ni. Hay man bitan ni. Kaon ko kamuti kay mahal ang bugas ron. Mahal ang bugas ron. For watching. I love you all. Amping og ampo tantanan. Salamat. Nasalamat ni Ma'am salamat ni Ma'am Bisminda. Salamat kadto Ma'am Bisminda. Salamat pud kadto ni Ma'am Bitani. Sa tanan-tanan, salamat sa inyong mga pagtanaw sa among kuan vlog everyday ja. Nagtimpla day po kuguan guys kanang beer brand kay di po tama kuan na tong resistensya ba.